Mayong adlaw kinyang tanan mga ka-dear friends, kininausap ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lain na sad nga istorya ang tagang kinabuhi diri sa tuang YouTube channel. Ug kung ikaw naglantaw karon, ayaw kalimot sa pag-click sa subscribe button o sa notification button. Ug i-appeal na lang ang atuas ang Picas channel ang Katabi with Ate Gems. Kaya doon na may something nga maabot para ninyo pohon. Okay? And of course, mao gyud among gihangyo ang pag-subscribe kay para mas mapalambo, mapadugay pa nato ang mga content nga susama niini nga makahatag og inspirasyon, makahatag og leksyon og motivation sa atong mga kaigsunan, labi na sa atong mga kaigsunan nga tan-aw nila hopeless na kayo ang ilahang kinabuhi. Mga ka-dear friends, ay magkalimot sad kung ginahan mo nga mo-send sa inyohang kaugalingong istorya, ipadalan ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ito ang video description below para makuha ninyo ang kompletong address. Okay? So karong adlaw, taga na ito pagtagad ang istorya nga pinada ni Adrian o ni Eliza. Ilahaning love stories. Mo ni ato ang tagaan og pagtagad karon nga naguluhan og kada duha ka tuig. Unsay naa sa kada duha ka tuig mga ka-dear friends. Ato nang tan-awon og ato ang paminawon ang ilahang istorya. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, nakasuway na ba mo nga dunay tao nga kanunay nimong ikatagbo nga random times and random places? Sama sa duha ka tawo nga sila si Adrian o si Eliza. Nga dili man nagkaila, dili silingan, wala sila relasyon, wa sila nagsabot, wa sila nangita sa usag-usap, pero ang kahigayunan mismo ang nagtukmod nilang duha nga magkatagbo. Year 2008 kadto Papa Joe. Una silang nagkita sa South Bus Terminal sa Cebu. Naguwan to nga adlaw. Unya nagdinaganay ang mga tao kay init pa man unta kaayo, pero nikalit raman og bundak ang uwan. Samtang nagiyahay ang mga tao og pangita og masilungan, pero dunay usa ka babae nga wa gyud molihok sa iyahang gilingkuran nga kahoy nga bangko. Siya si Eliza. Padayon nga nagpasiuwan bisan og kusog kaayo ang bundak sa uwan o gidungagan pa sa pag-unos sa hangin. Si Eliza, muratud og naglingkod, basa ang buhok og sinina, samtang nagkupot og plastic nga envelope. Usa sa mga tao nga nanagan para mangitag kasilungan kay si Adrian, nga usa ka construction worker. Si Adrian lumad nga taga Bohol, nga tungod sa kalisod sa kinabuhi, nakipagsapalaran diri sa Cebu sa pamasin nga makakitag uminto sa kinabuhi. Kaniya lang, init pa man kayo, ngano ni kalit man og ulan, so nahuna pa ni Adrian. Ang iyang gisiun nga karsunis nga nagkabulingit sa semento ug pintal sa construction site, inanay nga gilipyuhan sa tubig sa uwan. Sigurado si Adrian nga nakita na niya katong bayhana sa pag-agi niya 2 hours ago. Niyadtong naglagiting pa ang kainit. Namatikdan na niya si Eliza nga maurag gihapon ang reaksyon sa naong bisan og basa na kaayo sa uwan. Kisa kaha kadako kaha o unsa kaha kadako ang problema ni Eliza. Ngayon na lang ni adto ang iyang reaksyon. Nainitan og naulanan. Pero wa gyud makapausab sa iyang facial expression. Gibatig kabalaka si Adrian kang Eliza mao nga iyaha kining giduol. Miss, okay ra ka? Pangutana pa ni Adrian. Hinay nga nitando si Eliza nga okay ra kuno siya. Sa tanaw ko nimo day, di ka okay, tubag pa ni Adrian. Basa naman kay ka, miss. Asa di ka padung? Sa probinsya pero wala ko'y kwarta'y kapliti. Tubag pa ni Eliza. Natural na gyud sa pagkatao ni Adrian ang pagkamanggiluloyon sa isig katao, Papa Joe. Kung okay ra nimo, nga mupasilong sa akong gipuy-an, duol raman kaayo ka gikan diri. Mulabang lang taan ng kasada naragyod sa atbang para pud makailis ka og ugang nga sinina. Ay kahadlok, kauban ako akong lola, pero di gyud ako siya lola. Nakaila ra pud mi.
Diri, diyang nagpangita pa kong kapuyan diri sa Cebu. Gipapuyo ko niyag libre. Matod pa ni Adrian Papa Joe. Nisugod si Eliza nga mukuyog kang Adrian sa iyang gipuy-an og dito pag-abot nila sa gamay nga barong-barong nga gipuy-an ni Adrian og Lola May. Gihatagan siya ni Lola May si Eliza og limpyo nga duster unya gilutuan dayon og noodles nga gibutangan og itlog. Dito pa nakita ni Adrian nga ni smile si Eliza. So nahuna ni Adrian nga basin tungod sa kagutom ug way kwarta maong iyang nakitaan si Eliza sa terminal nga murag nawad-an na sa paglaom, Papa Joe. Taligsik na lang ang nahabilin sa ulan pero alas 6 na sa gabi. Unya giagda na po ni Lola May si Eliza nga ato na lang manihapon kay namalit siya og pork barbecue. Magdungan na lang kuno sila panihapon silang tulo ni Adrian. Wala daman ni Eliza nga malingaw siya istorya samtang nagkatubang sila pangaon silang tulo. Nagyakar sila sa sahog samtang nangaon kay wa may lamesa ang barong-barong nila ni Adrian og ni Lola May. Normally, dili ganahan mo open og problem si Eliza labi na sa mga tao nga kadto pa niya nakaila. Pero lahi sila ni Adrian og Lola May. Naka-feel siya og kagaan sa buot nga musulti about sa iyahang kinabuhi. Nakibaw ka ba nga nung nagpasiulan ko ganina? Pangutana pa ni Eliza nga kang Adrian. Wala. Mao ganin tay gusto na kong ipangutanan nimo pero nagpaabot lang ko nga ikaw ang musulti. Tubag pa ni Adrian, Papa Joe. Nagpasingulan ko para makainom og tubig. Tubig uwan. Giuhaw magugay ko. Giuhaw ko sa pagpangga sa akong mama. Sukad namatay akong mama, murag nahurot na nga akong luha sa paghinilak. Kay di naman ko makahilak. Bisag unsaon ako pugos nga mutu. Pero wanay luha nga muaga sa akong mga mata. Dili anan si Adrian nga magsenti og mga topic mo nga nagpalahi siya og istorya, Papa Joe. Ang plastic nga envelope nimo si sud ato. Basig nabasa na to ang mga papel sud ato. Matod pa ni Adrian. Ako nang gi-check oy, uga raman tanan. Gi-double man ako putos og plastic. Di pwedeng mabasa ang sud ato kay importante kaayo to nga mga sud ato. Mao na ti nahabilin nga bahandi nako sa tibuok na akong kinabuhi. Tubag pa ni Eliza, Papa Joe. Si Lola May nga naminaw ra mao'y nangutana kang Eliza. Kinsa ikaw ba ni magpuyo day Eliza? Kung wala na kay pamilya, andami si Adrian nga dawaton ka dinhi sa among panimay. Bisan og katumbaho ni kini nga kung barong-barong pero sakto pa ni natong tulo nga di ta maulanan. Nakadungog man gud si Lola May nga ang iyaan ni Eliza nga mao iyang gipuy-an ug iyang giworkingan nagkalisod pod. Nag-working student manunta si Eliza sa tindahan sa tiya in exchange sa iyang pagpa-eskwela. Mag-second year college na unta si Eliza pero di gyud maka-afford ang iyang tiya. Si Marinette, ang classmate ni Eliza nga taga-Karkar, ni text niya kung interesado ba siya nga mag-working student sa usa ka maestra sa public school sa Karkar. Wala pa makasuway og larga si Eliza sa southern part sa Cebu pero namasin siya og namahala nga basin dito sa Karkar na ay nindot nga kaugmaon ang nagpaabot niya. Pero diyang padung na siya sa South Bus Terminal, naglakaw siya gikan sa kulon, diyang gikuot ang iyang cellphone ug pitaka nga mao na nahabilin niyang kwarta. Ingon niya to kamalas ang adlaw ni Eliza, mao nga wa siya sa nahuna nga naglakaw. Nainitan, naulanan, wa na siya pakialam. May na lang kay nakabantay si Adrian niya ug iyahang gitabangan. Nagtapat silang tulo ni Lola May ug Adrian sa ilahang pagpangatug, Papa Joe. Ipatungan nila si Lola May nga naghagok na nga natug pero ang duha nagsige pagyapon og tabi hangtod na lang kadlawon. Unsa man day gusto nimo nga mahimong ikaw inikadako nimo Eliza? Inosente pa ang pangutana ni Adrian niya. Nikatawa si Eliza nga nitubag nga dako na bitaw ko. Bitaw joke lang uy. Kasabot ko sa imong pangutana Adrian. Kuhan man gud akong gusto kanang. Gusto ko mahimong teacher. Second year college na bitaw unta ako sa kursong education. Pagkabuntag, gihatod ni Adrian si Eliza sa terminal. Gihatag niya kang Eliza ang katunga siyang sweldo para na kini magamit inikabot niya sa Karkar. Naray mong bus dari na lang ko kutob. Lakaw na kay lantaon ti ka hantod nga makasakay ka og makalarga og bus. Matud pa ni Adrian ngadto kang Eliza. Makita ang mga mata ni Adrian nga naguul samtang
nagbabay nga to kang Eliza nga sige pagbabay siya mga kamot nga gipagawas sa bintana sa bus. Nagkalayo na ang bus pero sa Adrian wa pa muhawa sa daplin sa karsada. Naginaot siya nga inikabot ni Eliza sa karkar unya makagamit og cellphone sa iyang amiga nga unta di siya kalimtan ni Eliza og text. Unta, dili malabay ni Eliza ang gamay nga papel nga iyang gihatag ngadto kaniya. Nga maoy iyahang gisulatan sa iyang cellphone number. Unta, wa lang nakautan si Eliza para naapa siya cellphone nga makontak si Adrian. Pero og wala pa nakauti si Eliza, di pud niya makitaan si Adrian kay mudwitso ra man siya sakay sa maong bus. Year 2010, duha ka tuig ni labay nga nagpaabot si Adrian nga mutek si Eliza og gipaningkamutan niya nga di mag-change og SIM card. Kay unsaon na lang og mutek si Eliza og di niya madawat. Pero nilabay na lang ang duha ka tuig na snatch na ang iyang cellphone, almost 1 year na ang nakalabay. Nagbago na siya og SIM card si Adrian. So wala gyud chance na mapasa pa niya if ever mo text kaniya si Eliza. Buwan kadto sa January, dispera sa sinulog si Adrian ug iyang kauban sa trabaho nagkasinabot nga mulaag sa Fuente para makipag-celebrate sa sinulog vibes sa Cebu nga sobra ka alegre. Nagsagol ang mga tao sa Fuente, puro taghana kay namay nag-concert nga live bands. And yes, nakitaan pagani ni Adrian si Papa Joe. Kay ikaw man Papa Joe ang nag-host sa sinulog concert sa Fuente niya itong higayuna. Samtang lingaw kaayo sila si Adrian ug mga kauban nga nangaon og barbecue, nga giapilan na lang pud og tagay-tagay ginagmay usa ka babay ang nihapak sa iyang abaga. Huy, Adrian, dungan pa sa iyang paghapak. Pagtanaw pa ni Adrian, mura siya og di makalihok nga nakakita kang Eliza. Kilugod niya yung mga mata kay basin og gidaduaan ba siya sa bagang duot sa mga katawhan. Nalimot na ka no? Eliza bitaw ko? Kinumdum pa kanako katong nag-uwan nga nakitaan ko nimo sa South Bus Terminal nga basa kaayo. Matud pa ni Eliza og dako kay smile. Murag happy ka siya nga nakakita ni Adrian. Uy, kinumdum pa man ko nimo. Kumusta naman ka Eliza? Papretend pa ni Adrian nga kunuhay di kayo siya excited nga nakakita kang Eliza pero ang tinuod kulba na kayo iyang dughan. Lisod madungog ang ilang tingog labi na nga naduol sila sa dagko kayong speaker nga puwerteng kusuga o niya saba kayo ang music. Daghang kayong tao kay lagi panahon sa sinulog. Nakabalik na og eskwela kay nadawat kog scholarship. Syagit pa ni Eliza kay lagi saba kayo ang music. Maayo! Puhon mahimo nagyud kang teacher. Baos pod og tubag ni Adrian. Pero di ay nibitad nga usa ka babae sa kamot ni Adrian, ang iyang amiga. Kay padung di ay sila mangihi. Kay una daw kuno kaayo ang iyang amiga. Naglibog si Adrian sa iyang buhaton kung sundan ba niya si Eliza o iyang amiga. Nga dali kayong nawa tungod sa kadaghan sa mga tao. Yes, nakahukom siya nga sundan niya si Eliza. Gipangita niya sa ilahang namutangan sa mga naglaray nga mga portalet pero ngit-ngit ditong dapita. Ug maglisod siya glantaw sa tagsa-tagsa ka mga babae nga pare-pareho og barug ni Eliza. Hangtod nga mga 2 ka oras na nilabay. Giteksan ni Adrian ang iyang mga kauban kung asa na kay nawara kon siya kalit. Hastang guulan ni Adrian kay higayon naman ang gyud unta niya. Pero waga ni siya kapangayo sa cellphone number ni Eliza. Pagliwas sa sinulog na promote si Adrian pagka foreman sa parehong construction company nga iyang gitrabahoan. Nalipay kay siya, kay nagbunga ang iyang pagkugi o paningkamot pero naguulpot siya. Sa samang higayon kay adto na siya ma-assign sa Manila. Year 2012, ang sunod nilang kita kay sa ospital. Nakapauli si Adrian sa Cebu kay na-stroke si Lola May o niya gidala sa VSMMC. Critical gihapon ang kahimtang sa bugtong tao nga iyahang giilang pamilya diri sa Cebu. Ug gani nakaschedule pa nga operahan. Kila nakaadlaw si Adrian sa ospital kay siya may nagbantay kang Lola May. Usa ka adlaw samtang padung na munaog si Adrian kay mamalit siya og pagkaon sa ubos sa ospital. Doon na siya nagian nga kwarto nga murag nakabukas og gamay ang pultahan Papa Joe. Watiyo ang natanawan niya ang sud sa kwarto ug napaatras siya siyang nakita. Si Eliza, ang babae nga nagapong sa mga batang masakiton samtang nagbasa og libro. Paspas kay nga nibutok ang pinitik sa dughan ni Adrian. Si Eliza
nakita na sab niya og balik. Usa kay iyang buhaton. Iya kang disturbuhon nga gibasahan man ni Liza og story ang batang masakiton. Sa tan-aw niya sa pamayon ni Liza murag nakabot na niya ang iyang pangandoy nga mahimong maestra. Nagpaabot pagpila ka minuto si Adrian sa gawas o gipaabot niya nga mahuman si Liza pero nakadungog siya ring sa iyahang cellphone. Ang iyang kauban nga nagbantay ra pud sa laing pasyente nga maoy iyang gipatan-aw kang Lola May ang nanawag. Nagpahibaw nga gitabang si Lola May. Naghangos nga nakabalik si Adrian sa kwarto ni Lola May pero pag-abot niya, giingnan siya mga kauban sa ward nga gidala na si Lola sa lugar nga mo'y dadan sa mga pasyente nga nabugtuan na sa ilahang mga kinabuhi. Sa pagkamatay ni Lola May, maupod unta ang higayon nga mag-cross pagbalik ang ilang dala ni Liza ug Adrian pero wag gyud itugot sa kahigayunan. Pagkahuman sa lubong ni Lola May, nibalik na si Adrian sa Manila para sa iyang trabaho. Ang iyang mga kauban, dugay na nga nag-advise niya nga pangitaon sa social media si Liza. Dili makamao mag-internet si Adrian kay elementary graduate raman siya, pero gitudluan siya sa iyang kauban unsaon paghimo og account sa Facebook. Ki-search dayon niya ang full name sa babae nga di gyud niya makalimtan sud na sa daghan na kaayong katuigan. Eliza Marquez. Mao ang bugtong information ni Adrian kang Eliza. Year 2014, duha ka tuig ang nilabay sukad nga nakahukom si Adrian nga kalimtan na si Eliza. Ang babae nga mo'y sud sa iyang kasing-kasing o guna-huna kaya imposible nga maiyaha tungod kay naanay laing managiya. Yes, Papa Joe. Pagkakita ni Adrian sa Facebook ni Eliza, dito niya nahibawan ang tanan. Nalipay siya nga nahimo na gyud di ay nga hingpit nga maestra si Liza. Nagsuot naman guni og uniform sa DepEd. Pero ang usa sa mga nakapagsagmuyo niya sa usa sa Facebook post ni Liza kay nagsulob na kini og wedding gown. Minyo na di ay si Liza. Mo na'y rason nga wa na nag-Facebook si Adrian kay di siya ganahan nga makahinumdum pa kang Eliza. Mao puto ang time nga nakadesisyon siya nga mag-move on. Nakailaila siya babae nga iyang ipanguyaban nga tawgon lang nato sa mga pangan nga Chloe. So silang relasyon ni Chloe, giyangko niya nga gilab yun niya si Chloe sa tinudunay. Mao gani nga nihunong na siya open sa Facebook. Kaya di man yun niya malikayan nga mo check sa profile ni Eliza. Pero sa ilang supposed to be first anniversary ni Chloe, mao usab ang pinakasakit nga regalo ngayon nadawat. Tungod kay gibuwagan siya ni Chloe kay bisan why klaro nga rason. Nasakitan si Adrian mao nga gusto niyang mulayo sa Manila ug di po siya ganahan nga mobalik sa Cebu. Kay makahinumdum rasad siya kang Eliza. Gi-offeran siya siyang boss nga i-assign sa Tacloban. Wa nagduha og dawat si Adrian ug niadto siya og Tacloban. 6 months na siya nagtrabaho sa Tacloban ug na-inlove na siya sa maong lugar kay lahira kayo ang environment dito. Murag Cebu lang ang ambience. Pero usa ka trahedya ang niabot niya itong nagsingabot nga Pasko sa tuig 2013. Ang bagyong Yolanda, Papa Joe. Kundiin puting kadako sa kadaot, especially sa Tacloban. Usa si Adrian sa nakipagsapalaran niya to para maluwas ang sa makalilisang nga trahedya. Pagkahuman sa trahedya, dako ang pasalamat ni Adrian nga buhi pa siya. Duha sa iyang mga kauban sa construction ang gibawian na o kinabuhi o gipapili siya siyang company nga mopauli bag Cebu o magpabilin sa Tacloban para mutabang sa mga relief operations. Gipili ni Adrian nga magpabilin sa Tacloban para makatabang sa mga volunteers sa mga relief operations. Kada adlaw nagtrabaho si Adrian nga walay sweldo. Halos wa na siya pahuway ug wa na gani siya update kung unsa nang orasa o unsa nang adlawa. Usa kay gayon niyan to samtang ni pahuway siya kadyot sa temporary shelter dahil grupo sa mga NGO ang nangabot para magdala og tabang para mag-volunteer na pud sa mga relief operation. Gikurap-kurap ni Adrian ang mga mata para klaruhon ang babae nga naglakaw kauban sa usa ka grupo, Papa Joe. Bisan og unsaon si Eliza gyud ang iyang nakita. Nitago si Adrian kay naghukom siya nga di magpakita kang Eliza. Pero bisan unsaon niya likay-likay,
Pagkasunod adlaw, nag-abot gyapon sila ni Eliza. Kundiin, wa na siya makalikay kay si Eliza na ang nakita niya ug maoy ni unag duol. Daan palagi ko. Ikaw gyud Adrian. Kagahapon ako nakabantay nimo pero busy man ta sa trabaho. Abi na ko kamayong ra nimo pero ikaw gyud lagi di ay. Matud pa ni Eliza. Diha na siya sa tubangan ni Eliza. Wala niya malikayi nga makatanaw sa tudlo ni Eliza nga nagsuot pa og wedding ring. Nakasabot si Eliza kang Adrian ug mao na ni ang niyo nagsulti niya. Minyo na ka Adrian? Wala pa oy. Wala pa ko'y swerte sa gugma. Single pa gihapon ko hatod karon. Ikaw hinuon kay gibless ka og gwapo nga bana. Nakakita man ko sa mong Facebook last year. Tubag pa ni Adrian. Last year ka nag-Facebook? Wala ka kakita sa akong post lately? Matud pa ni Eliza. Oo, wala lagi. Di man ko mahilig og Facebook. Tubag pa ni Adrian. Nilakra ang kaguol sa naong ni Eliza. Kung nagsige pa kag Facebook, makita nimo ako mga post ang naitabo sa kumbana. Ang iyang sa iyong pagbiya namo. Nashock si Adrian sa gisulti ni Eliza. Unsa kahang klase nga pagbiya? Nilakaw, nagbuwag, o namatay kaha ang iyang bana? Unya di ay kalit nga niduol kang Eliza, usa ka batanong babae nga nagpanawag siyang pangan. Mama Eliza, tawag pa sa dalagitan niya. Niduol ang dalagitan niya, o nilang duha nga itago lang nato sa pangan nga Jerica. Gipelaila ni Eliza si Jerica sa iyang amigo nga si Adrian. Paglakaw ni Jerica balik sa temporary nga shelter nga iyang givolunteeran, diha pa siya nakapangutana kang Eliza. Akong gikwinta-kwinta ang mga tuig nga nagkaanak ka ni Jerica. Pas ang kwintada, nagkaanak na ka nitong nagkita ta sa South Bus Terminal. Nismile si Eliza o nitubag nga anak si Jerica sa unang asawa sa kumbana. Idaran naman gud akong bana. Pagkaila-ilan namo. Bago ra siya nabiyudo kang mama ni Jerica. Ako na maoy nahimong ikaduhang mama niya. Mura lamig igsuon no. Matud pa ni Eliza nga namatay ang iyahang bana 6 months ago sa Tacloban kay taga Tacloban man di ay ang iyang mga ginikanan. Pagkahuman sa lubong sa iyahang bana ni balik si Jerica o Eliza sa Cebu kay naman sila namuyo dito. Pero pagkahuman sa Bagyong Yolanda, unya nagkinahanglan ang ilang syudad ug mga volunteers, nagkasabot silang duha ni Eliza ug Jerica nga mo volunteer para makatabang sa mga nanginahanglan. 5 days after nahuman ang leave ni Eliza o kinahanglan na siya nga mobalik sa iyang pagkamaestra sa Cebu. Samtang si Jerica nakahukom nga magpabilin para makafocus ug tabang sa Tacloban. 15 years old lang si Jerica pan very responsible na kaayo siya. Unya na lang kuno niya ipadayon niya pag-eskwela kay ang pag-eskwela dili mo dagan. While ang mga tao sa Tacloban nagkinahanglan og tabang. Alang sa kasayuran sa tanan, ako di ay si Jerica, ang letter sender nining storya a Papa Joe. Ako ang nagsuwat sa love story nila ni Mama Eliza o ni Papa Adrian. Nga mo'y akong giilang nga akong mga ginikanan. Pareho silang duha nga di na ako kadugo, pero ang pag-treat nila nako labaw pa sa tinuod nilang anak. Ako pod, ang sigig pangulit kang Papa Adrian nga isuwat ang iyang istorya para mapadala ni mo Papa Joe. Pero murag di siya hilig og suwat-suwat, mao nga ako na lang ang nisuwat. Balik sa ilang love story, Papa Joe, year 2016, nagpakasal silang duha si Mama Eliza ug Papa Adrian. After nakabalik si Mama Eliza sa Cebu, kami si Papa Adrian ang magsigkuyog-kuyog sa padayon nga relief operations o dito na ko nailhi ang iyang pagkamaayong tao. Nagkasuod ming taman nga niabot pa sa punto nga giisip na gyud nako siya nga akong amahan. Unsa may maayong buhaton para mahimo nako siyang tinuod nga papa. Usa ra solusyon. Kung maminyo sila ni Mama Eliza, mahimo na nako siyang papa. Nakaibaw ko sa ilang kaagi kay nasultiman ni Papa Adrian nako nga very unforgettable encounter nila ni Mama Eliza sa South Bus Terminal. Di pa nako makalimtan ang speech ni Papa Adrian sa ilang kasal. Naibongyog ko sa una ug nakakapangutana ko sa Ginoo nganong kada duha ka tuig na ta makita. First meeting nato 2008.
giusban pag 2010, then 2012 and 2014. Karon June 25, 2016, mao ang adlaw sa atong kasal. Unsa man jud ka naa sa kada duha ka tuig. Pero ang Ginoo mo inihatag og signs nako sa iyang mga tubag sa daghan akong pangutana. Simple ra ang tubag ni Lord. Niadto mga panahon nga di pa kita ang para sa usag-usa. Nakahilak si Mama Eliza sa speech ni Papa Adrian, hangtod ako nakahilak na pud. Nya paglingi nako sa akong mga tupad, nagiyahay na sila og trapuhay silang mga luha. Sa pagkakaroon, diyan nami tanan na nimuyo sa Cebu City, Papa Joe. Nanakoy usa ka manghud kay nakaanak og usa ka baby boy, sila si Mama Eliza ug Papa Adrian. Ako gyud ni gituyo og suwat ang ilang love story kay ganahan kay ko unta nga ingon ani pud ang akong love story puhon. Kay bawal pa man ko nga maguyab-uyab. Stricto pa kayo nga guardian o mga guardian nako nga dapat mohuman pa ko og college, usa pa ko musud og love. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagbasa, Papa Joe. Imo magtatampo, Jerica. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe,
kaibigan. Salamat sa kwento mong walang katapusan.